prangkang pag-istorya. Part 3. Lain kayo ning lain nagyang panahon. Lain pag di mong naong. Ayaw nilagawas balay eh. Kamantay ko ba? Since single ko, nagkalami, minun ko. Normal na gani. Ayaw tuwa ng istorya na di sa kakalimtan. Utang gani kalimtan. Ikaw pa ka. Kabalo mo nga ang mga babae ni Sinsab to? Amot lang, wasag gani o kabalo. Kanang feeling na gusto kay ka mang libre pero wa kay kwarta. Gaba na nimo kay nabitaw kay kwarta di ka gapang libre. Ano na ba? Wa kay tutoy pero sige kag bra. Wa ka kuya pik. Kung nakay uyab niya dili strict. Sabot ana batik kag naw. Kung feel mo nga nakagwapa ka, yan ang feelings kay dili na tinuod. Bisan pag naka dito sim with 5G Plus Pro Max signal ka ug wa kay ka-chat, pagyapon ay pulos. Dili lagi kayong panahon ba? Sa una yung mga amiga, kauban pa niyo malibak. Karon ikaw nang gilibak. Kibesh. Kung naay mag-ingon sa imo ang ano sige kag bilar og gabi, ignan na siya lisod pag magbilar tag buntag. Ayaw kagulog tambok ka. As long as wala ka ni kaunog tahop, wala ni problema. Apay Facebook sa bata pa ko, ako nang tanggimay din nagituli ko. Kung putot ka ayaw pagpatambok, kung di ka gusto may imong gasul. Gets mo? Ayaw tuwa ng istorya na di ta kalimtan. Utang ano pa. Una-una ba? 1, 2, 3, go! Bisan pag naka dito sim with 5G Plus Pro Max signal ka, ug wa kay ka-chat. Pagyapon ay pulos. Balik. Good. Sige, start na. 1, 2, record na yung cellphone? Karon ikaw nang gilibak. Kibesh. 1, 2, 3, go! Kung naay mag-ingon sa imo ang anong sige kag bilar og gabi, igyan na siya lisod pag magbilar tag buntag. Kita ka buni. Mustap ka dito. Wala ka yung sa district. Mustap ka, mahunong ka kakoy mo dyan niyo. Ha? What ka dito? Wala ko. Pat yan ang feelings kay dili na tinuod. Ay mga istorya mga food. Ay mga food mga maligya. Ang vlogger gi-vlog. Mo na kinabuhi og vlogger. Parang dili ka maulaw kay feeling mo batik ka nang. So, shoutout muna tayo. Yeah. Shoutout kay John Ray Vidro, kay Milani Espinas, Silingan, kay Rona Claire Macabinlar, kay Renz Mabilin Vilos Palma, kay Miss Sandoval, Rachel Loklok, shoutout kay Sir Aaron Aling Kainglit, rehistro na po sa High School. Shoutout kay Jorlin Kate Tonyo Dulin, kay Gisray Abreu, our classmate, kay Maria Luchi May Virgo Barry 4, taas sa pangalan. And shoutout to SP Farm ng Barangay Mandangwa, gikan kay John Mark Lozano, shoutout. And kay Sylvia Ubod, and shoutout to Marvin Daka Dagasuan. Okay, ako saan? Okay, shoutout kay Ralph Abrio, kay Jocelyn, kay Shilalyn Dobles, Elena Flores Pailagaw. Okay, I hope nasakto ang pagka-pronounce. So, next is Remicel Villasan, Janine Daganato, Jopay Beronilia, Ijiboy Ugsod, yeah. Roberia Marioli Morey, sila kaya ni. Carl Jane Bahandianon, sakto. Next, Jeff Inigo Victorama, and last but not the least is JV Diano. Yes, shoutout sa tanan, usa tanan Yes. nag-comment. Pero sa'yo, thank you so much. Thanks for watching. Again, please like, comment, share, and follow our Facebook page. And don't forget also to subscribe our YouTube channel, Balingasag Vibes. And sa gusto magpa-shoutout, please comment down below. Yes, And para ma-shoutout mo. shoutout mo na mo sa among next vlog. See you on the next vlog.